Sa ngalan samahan ug sana ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanin. Maigsoon karong adlaw atong isaulog ang pangilin sa Santa Maria nga inahan sa Dios. Maigsoon manginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita ning pagsaulog ning Santos na misa. Kitang tanan nagakumpisal ako sa Dios na makagahom sa tanan. Ug kaninyong mga igsuon na nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay nga akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo maigsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios na makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon iya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya, himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan karon nagmayang. Ang Diyos kananain na daw sa yuta.
Magampo kita. O Diyos, kanunay magmapuslan nun unta alang kanamo ang iyang pangaliya ni Maria Berhen ug inahan. Kay imo kaming gihatagan si kinabuhi ug kaluwasan. Pinaagi ni Kristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Padalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinantagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug biingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluy-an unta kita sa Dios, o bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. Mahibaw-an unta ang iyang dalan, dinhi sa yuta. Sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay untang mga nasud ug magsadya, kay nagadamgo ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasud kalungsuran, magadahigon ta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta, mahadlokon ta kaniya.
Bendisyonan nunta kita sa Diyos diha sa iyang kaluoy. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, og nagpuyo sa ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni atong nailalom sa balaod, og aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pag-ila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw. Amahan ko, busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasagikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilna nila o gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinundom si Maria nining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanang nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkakawalo kaadlaw nga mao ang ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria ug wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan, mayong bag-ong tuig natong tanan. Happy New Year. Sa unang adlaw sa Enero atong isaulog ang solemnidad sa pangilin ni Maria nga inahan sa Dios. No? The Theotokos, the Mother of God. Ug mga igsoon sa atong mga pagbasa, kita giauhag sa pagpamalandong na ato ang sugdan ang tuig nga naay paglaom. No, ingan na magyud ang uban gali na agi gitawag natog New Year's resolution. O February dili naman New Year, wala na resolution. Di ba? By the way, anyway, mga igsoon, kung ato nakita ang unang pagbasa gikan sa libro sa basahon sa Numeros, atong nadungog ang panalangin ug ang proteksyon sa Ginoo pinaagi sa kamot ni Moises ug ni Aaron, no? The blessing and protection of God. Ato ang nadungog sa unang pagbasa. Ug kini nagpasidaan ug nagpatinuod
nga ang Dios ganahan nga duol siya sa katawhan. And that's why His blessing and His protections ang iya mauni inong na timaan sa iyahang desire to be with God, to be with His people. God is with them, no? Through this blessing. Ug ato ang makita na nindot kay ni siyang pamalandungan kay kini nga blessing and protection was in flesh when we look at Christmas, because the blessing and protection of God was made into flesh. Pinaagi sa usa ka babay, nagiingon sa ikaduhang pagbasa gikan ni San Pablo na niingon sa hustong panahon gipadala sa Dios ang iyang anak na pinaagi sa usa ka babay. And that is how we see perhaps our celebration today. Na ang kaduol sa Ginoo mas nahimong naundan pinaagi sa gitawag natin incarnation. And that's why we celebrate Christmas. But Christmas is possible also with the participation of a lady, a mother. No, nindot kayo pamalandungan kay ang kaluwasan nahimo gayud ug posible pinaagi usab no sa itawag nato partisipasyon sa tao at tinaagi ni Maria. Daghan kay mingon tao ta kay kita makasasala. Pero maigsoon kung tan-aw nato gandungo nato ang atong kasalugan, mas tao ta kung kita musalig sa Ginoo ug muuyon sa iyahang kabubuton. Kay dili man na mao ang unang laraw sa Ginoo na kita makasala kung dili para musunod ug maminaw sa iyaha. Ug ang masiguri nindot natong pamalandungan sa ato ang kasalugan karon na si Maria isip inahan sa Dios na himong magmasunundon sa Ginoo. No? And Augustine, I always emphasize this, reflecting on Mary, that usa gidala sa sabakan ni Maria ang anak sa Dios, iyahan nada ang gipanamkon sa iyang kasing-kasing ang Dios. Before Mary conceived God in her womb, she already conceived God in her heart. No? So iyahang gidadala. Ug ato ang napamalandungan bisan gali sa atong ebanghelyo na there was the encounter of the shepherds. And the shepherds reminds us of a people who wanted and desired no to see and the face of God. It's their heart's desire. And in that encounter, naa ang balaang pamilya kay naa si Jose, naa si Maria, ug naa ang balaang bata. Ug sa atong pagkakita, nindot kayo pamalandungan ang batasan ni Maria. There are two things that we see in the gospel of today. That Mary pondered the mystery of this encounter in her heart. Sa iyahang kaniagi man sa ni sila kalisod, niagi sa ni sila og mga hagit sa kinabuhi, pero kining tanan iyahang gikumkum ug iyahang gisapnay sa iyang kasing-kasing namnaay kadasig ug pagtuo. And let us also look at the other side is also the encouragement to proclaim this good news to others. So kung tan-aw nato sa pulong that Mary first received God in her heart and shared what she received through her womb and shared to all humanity. And that's why ang kaluwasan spreads. No, ni kaylap na paambit nilanog sa tibuok kalibutan. Nindot kayo na mura siya og gamay nga kandila nga ginuslitan nagihinay-hinay ug pagpaambit ug nikaylap ang kalayo ug ang kahayag. And this is perhaps nindot na pamalandungan sa ato ang pagsaulog sa pangilin
ni Maria isip inahan sa Dios. That her motherhood is not only contained in her life, but spread throughout whole humanity. And that's why the second reading would make sense, because nahimo siyang inahan dili lamang ni Kristo, kung dili nahimo siyang inahan sa tanan na giluwas ni Kristo. O kita nahimong mga anak. Nindot kayo pamalandungan maigsuon na kung kita di ay sa ato ang pagsaulog sa bagong tuig, atong sugdan ang nindot na batasan ni Maria, na iyahang gidawat ang maayong balita sa iyahang kasing-kasing. Ug dili lamang kini naghunong sa kasing-kasing, kung dili sa iyahang lihok, sa iyahang panaw. Kay kung tanaw nato isip inahan, wala lamang siya makasinati og kalipay, bisan gali sa iyahang makasakit, kay nakita sad nato at the end of the life of Christ, Mary was there at the foot of the cross. Ug mao nay gitawag nato makanunayong inahan, sa kalipay ug kasakit, sa himaya bisan sa kamatayon, nag-uban si Maria sa iyahang anak. And this is perhaps nindot natong pamalandungan, kay sa atua di ay mga kasakit, sa mga panghagit sa kinabuhi, sa kalipay, ato ang makita na si Maria nahimo natong modelo, model of faith, that she offered her life sa Ginoo. And that's why sa ato ang pagpamalandong sa iyahang pangilin isip inahan sa Dios, kita naghatagan og paglaom. Mabitaw ng nindot sugdan ang tuig nga naay paglaom. Kung mulaom ta dili ibot ipasabot, nahikawan ta sa daghang mga pagsulay. Kay kung tan-aw na to ang kinabuhi ni Maria na puno sa paglaom, naa gihapoy daghang pagsulay. Pero nagmalig-on siya. Kay siya nagmasaligon. Ug mao siguro nay ato ang nindot na resolution sa ato ang kinabuhi. Let's start our year with hope. And Mary is our guide and our model, so that we can journey towards Christ with better vision and better understanding. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, hinaut unta ato aning pamalandungan ug ato kining puy-an. Manindog ang tanan. Nagato ako sa Dios na mahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug Ukang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makakagahom sa tanan, gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinagis sa pangama sa bulahang Berhing Maria, pangayoon nato sa atong Ginoong Yesus, nga ibubo niya kanato ang sinugdanan niining tuiga, sa kalinaw nga siya ray bugtong makahatag. Ug moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Prinsipe sa kalinaw, ihatag ang kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang ikaw nagpakatao. Magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, hiusaha pagbalik ang nagkabanging mga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw, ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan. Magampo kita.
Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, dasiga ang among mga pangulo, nga higugmaon nila ang kalinaw, aron maghago sila, alang sa kaangayan, ug manalipod sa tawhanong katungod. Sa ingon, maghari ang kalinaw sa among kayutaan. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, si Maria ang inahan sa Dios, ug rayna sa kalinaw, manalipod unta kanamo sa iyang kupo, aron mabantunan namo ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag. Kalinaw diha sa among banay, ug kalinaw sa among katilingban. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Prinsipe sa kalinaw, imo untang isipon nga tako sumapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Prinsipe sa kalinaw, ang mga kalag sa among mga minahal nga mitaliwan na, ug sila nga nahikalimtan, makadayo na sa walay katapusang kalinaw, diha sa imong gingharian. Magampo kita. Ginoong Hesus, tabangi kami nga malaumon namong gamito ng imong mga hatag ni ining tuiga alang sa pag-alagad sa among kaigsuunan. Pinagi sa pangama sa bulahang Berheng Maria, himoa kaming mga instrumento sa imong kalinaw. Kini amo gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagkamawala kay sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan si mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimayan siya man. Alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Diyos nga maluluyon, ikaw ang hinugdan sa kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo. Samtang nagsaulog kami sa malipayon nga pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amad ug mataro. Santos na mahan, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan, angay og matarong gayo na magpasalamat kami kanimo, kanulay og sa tanang dapit. Ug nga nagdadayi kami, nagpasidungog ug nagsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Berhen. Kay gipanangkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, nagpahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanang nimong mga anghel diha sa langit, silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa pag-ingon. Ginoo, Diyos sa mga
Santo si Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo Espiritu ng pagsantos ni Magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawatan ning tanan ug kan-a kay kini mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na yula lang kaniyo galang sa tanang mga tawo aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahanin ning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ayan na moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginamon sibahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usabong maigsoon na nangamatay. Malaumo na mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan na makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa tuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, yatagan ha kanimo makagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa manatong gamiton mga pulong nga gitudlokan nato sa tuang manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Para sa kanino. Ipakita tang timaan sa atong panaginisunay. Panagdayo. Kini mang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ni gilapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nga dala ka pangalan araw at Ginoo, upan pamuno lang magulaay ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas ug dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadayig sa bulahang Berheng Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo, ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang iyong ulo ug atong pangayon ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Berhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao,
maghugpong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta na kamo sa berhen, kay pinaagi kaniya na himo kamong takus sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Ug kamo nga na karong adlaw nagatigom nga madasigon aron pagsaulog sa fiesta ni Maria, magdala unta ug mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Ug ang panalangin sa mga gahom na Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, mukunsa dunta kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad na ang Santos na Misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat